Hello everyone, my name is Romwell and welcome back to my vlog. Karon nga adlaw kay hapon na, ang oras is alas 2:45. So hapit nating uli sa mga trabahante. So kay na ako gipa char-char nga uma-uma kunuhay, farmer kunuhay taan diri sa kuweba. So naami diri karon. So mao ni ang kuwebas. Musaka ta dito sa babaw. Kay aron makita na to ilang agi. Kay so far ganina wala ko na hindi buntag, hapon ako na kay pagting inita. Samo ani ako ang luna. Ani akong gamay nga luna. So overlooking siya. Na ako sa taas sa bungtod. Guys, lami kaya mong buki diri guys, kay overlooking kaayo. Pwede ka makapatukod og mansion diri sa taas. Tapos buhat-buhat ang kanang swimming pool. Kita kayo pikas bukid. So yan. So mo ni amo ang bukid. Okay. Yan. So mo to ang Mount Sinaka guys. So mo to siya na Mount Sinaka. So mo ni ginatawag og kuwebas lanaw kuran. Tapos mo ni amo ang bukid gamay. Ripulihan ni siya guys, pero napiliyo tungkol sa init. Then dito ang Kiataw paubos tong among umauna, first na mga Kiataw. Wow. Tapos, dalag Nyukan na. So atbanganay lang mi. So mo diri hindi hapon na siya diha. Tapos pagkahuman dito is Mount Sinaka. Oh, di ba? Refreshing kay diri nga side. So mo ni akong plano guys na dili ko magpatukod og balay. Wow! Magpatukod og balay dito sa buhat-buhat na ko mga garden diri. Pag nakasabog daghan punindot nga daghan kag mga gardens. Okay. So lamig king hangin diri. So ituward na mo sa mga bukid. Okay. So ayan. Oh, di ba? Oh, nindot kaayo. Murag sindero ang ending way tanong. Mo na hinay na ako tatanong kay sayang pud kay ang mga
inuras og panahon nga walay mga tanong. Gitamnan para mo ni Daud ugay ra nagkana kay harvest karon. Hi guys. Mo ni among bukid. Mo ni among bukid diri nga. Indot kayo. Lamig kayo no. So dalan pa ingon sa Arakan. Grabe ka ba tuon? So dali kay ano to mga labati mga pagtano. O banat og trabaho ha. Banat og trabaho kay way kape ron, way kape. Nasikan. Nang, makamana niya napadong dito nang. Ayaw putlang bayabas. Ayaw putlang bayabas. Ayun na. Bato diri, wapo kay i-landscape ning mga bato ba? Mga bato nga tigang. Pwede ni siya pang watog bonsai. Watog bonsai, wapo kayo na bato. Bukid. Guys, sa sila repolyohan man siya, repolyohan. Repolyo pero walay kuan, wala man siya kuan na failure. Ay na, pwede ma-harvest ko. Guys, mo ni ako mga trabahante sa among lupa. Meet our mga trabahador 101. Mga anak o kurimaho. Mali be. Magasap-gasap para. Saban din na saban.
Sing masin nyag putol. Mas. Pag-asap na mo na yung kaway. Saan mo trabaho? Balik na. Di na balik ko mawala. Bukas mo ba? Alright, so mangunit na mi, humanami sa mong trabaho. Salamat. Uli na ka. Uli na ta, mangapi ta, mangapi. Mangapi. Narao. Ni ay. Tertetet. Tertetet. Okay, okay na ihan pa. Sa mo mo, tapan niya. Abot